Nahuna-hunaan na ba nimo ang atong mga katungod isip data subject ug kung unsaon pagproseso sa atong personal data kung mopalit ta og ticket sa konsyerto pinaagi sa online? Gikinahanglan ba ang mga Personal Information Controller o PICs nga maghatag og privacy notices aron ipahibalo sa ilang mga data subjects ang mahitungod sa pagdumala sa ilang personal data? Atong sayoran. Si Max ug ang iyang higala nga si Billy, sobra ang kahinam ug hapit na mopalit og ticket sa konsyerto alang sa Groove Squad, usa ka sikat nga banda. Determinado nga dili palabyon ang talagsaon nga higayon sa tibuok kinabuhi. Si Max ug Billy abtik nga nagplano sa pag-score og mga ticket. Ang mga ticket dali ra mahalin sa masa hotcake. Mao nga sila si Max ug Billy nag-standby sa dili pa magsugod ang online ticketing system ni PIC nga si Get Your Ticket Now. Si Max ug si Billy nakakita og privacy notice nga nigawa sa website ug natingala kung unsa ang pasabot sa maong privacy notice. Ang privacy notice mao ang pahayag nga nagpasabot kung unsaon paggamit sa mga PIC sama ni Get Your Ticket Now, ang bisan unsa nga personal data na gihatag ni Max ug Billy isip data subject ngadto sa website samtang nagpalit og ticket sa konsyerto. Ang mga PIC kinahanglan maghatag og privacy notice nga klaro ug dali masabtan ngadto sa mga kasagaran nga miyembro ug target nga mamiminaw. Ang PIC kinahanglan dili mo gamit og dili klaro nga mga termino ug likayan ang mga legal jargon ug teknikal nga mga termino kung mahimo. Kinahanglan ipasabot sa usa ka privacy notice ang katuyuan sa pagproseso sa personal data. Unsa nga mga personal data ang kolektahon ni PIC, unsa kadugay itago ni PIC ang personal data, ug kung ihatag ba ni PIC ang nakolekta na personal data sa uban, sama sa mga PIP o third parties. Ang mga privacy notice kinahanglan ipahibalo sa mga data subject sa dili pa iproseso ni PIC ang ilang personal data o sa sunod nga praktikal nga oportunidad. Sa mga transaksyon sama sa pagpalit og mga ticket sa konsyerto pinaagi sa online, ang mga privacy notices mahimong ihatag sa electronic nga paagi. Apan sa mga sitwasyon diin ang usa ka electronic nga pahibalo dili mahimo, o kung ang mga interaksyon gihimo offline, ang usa ka pisikal nga kopya sa privacy notice mahimong kinahanglanon. Ang mga PIC mahimo usab nga mogamit sa laing pamaagi sa pahibalo sama sa infographics, video announcements o pinaagi sa audio para dali nga masabtan ni data subject ang kabahin sa pagproseso sa ilang personal data. Ang PIC kinahanglan maglakip og contact details sa ilang mga representative aron ang mga data subjects makakontak kanila kung adunay mga pangutana, mga kabalaka o mga hangyo nga may kalabutan sa ilang personal data. Unsa ang katuyuan sa usa ka privacy notice? Isip usa ka data subject, katungod nato nga makahibalo kung giunsa pagproseso ni PIC ang atong personal data. Ang right to be informed mao ang atong katungod nga mapresentaran og usa ka concise, dali nga ma-access, masabtan nga impormasyon sama sa kung unsa nga personal data ang gigunitan ni PIC ug kung paraasa nila gamiton ang personal data. Ang right to be informed adunay kalabutan sa General Privacy Principle of Transparency. Gipasabot sa transparency ang pagkabukas ug pagkamatinud-anon, ang katuyuan ug ang gilabdon sa pagproseso sa personal data sa mga data subjects. Ang mga data subjects kinahanglan nga makahibalo sa identidad sa usa ka PIC. Kung unsaon pagproseso sa ilang personal data, mga risgo ug mga panalipod nga may kalabutan sa pagproseso sa ilang personal data. Kinahanglan usab nga mahibal-an sa usa ka data subject ang iyang mga katungod ug kung unsaon kini paggamit. Sa kasagaran, ang mga PIC sama sa Get Your Ticket Now kinahanglan nga mogamit og just-in-time ug layered notices sa pagpresentar sa impormasyon aron ang may kalabutan lamang niya ng orasa ang ipahibalo ngadto sa mga data subjects. Sa pagbuhat niini, ang mga PIC maghatag og mas mugbo nga mga privacy notices kalakip ang impormasyon nga nagdirekta sa data subject ngadto sa usa ka mas detalyado nga impormasyon kabahin sa pagproseso sa personal data niini. PIC mangayo og dugang nga personal data para maproseso ang uban pa niyang mga katuyuan o kung ang data subject mismo gusto nga makapahimulos sa lain pang mga serbisyo, ang PIC kinahanglan nga mohatag og uban pang impormasyon niya ng puntuhang ngadto sa iyang data subject. Pananglitan, si Max ug si Billy mag-sign up alang sa usa ka dugang nga serbisyo,
Mao na ang panahon nga si Get Your Ticket Now kinahanglan maghatag og dugang nga kasayuran kabahin sa maong aktibidad. Gipalambuni ni ang transparency ug ang pagsalig tungod kay ang mga privacy notices gisulti man ngadto sa mga data subjects para masabtan nila ang pagproseso sa ilang mga personal data niya ng orasaha. Kaniusab na himo nga sayon para sa data subjects nga masabtan ang proseso ug ang ilang katungod isip data subject. Ang paghatag og saktong privacy notice makatabang sa mga PIC sama sa Get Your Ticket Now para ma-practice ang transparency, pagpasiugda sa katungod nga makahibalo o right to be informed ug sa katapusan, pag-ugmad sa pagsalig sa ilang mga data subjects. Kung ang mga PIC maghatag sa ilang mga data subjects ug may kalabutan ug makahuluganon nga kasayuran pinaagi sa pagpresentar sa usa ka klaro ug dali nga masabtan na impormasyon, nagpakita laman kini sa ilang accountability ug pasalig nga ituboy ang mga katungod sa mga data subjects.